Hello guys, mayong adlaw. Mayong adlaw kaninyong tanan diha guys. Kumusta ka mong tanan guys? O karon diha guys, atong mga ka-listeners, mga ka-DJ, atong ipadayon ang ikaduhang sumpay ni atong sugilanon, part 2. Awit sa Lilo. Mga ka-DJ, mga ka-listeners. O karon di ako diri naghuwat og sakyanan. Padong duty mga ka-listeners, mga ka-DJ. Na diri na ilang trabaho diri sa likod. Na mga bakho. Na ibabkat mga ka-DJ na nag-refer sila sa dalan. Na ibakho. Salamat kayo mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkanunayang pagpaminaw. Ako ipadayon ang part 2 ng atong sugilanon. Awit sa Lilo. Pasensya kayo nga nadugay-dugay yung upload kay medyo busy gamay. Yan ang problema sa laptop. Lag kayo. O dito maglangan ng mga ka-DJ, ato nang ipadayon ang laing sumpay. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Ng pulang buwan. Minahini nagsapaw sa puting buwan. Itakbo ko sila sa papa sa bulkan! Abay, Marlon, abay! Maaring na nyo tayo ini, abay! At tubangon na nato ang atong kamatayon. Tuol na lagad ang pulang buwan sa puting buwan. Marlon, pagbata. Marlon. Aliana? Nagdamgo ba ko? Huwag ka magdamgo, Marlon. Luwas ka na. Aban pa sa'yo ako. Nga dili ka na makabalik sa ipapaw mong kalibutan. Unsa? Huwag ka na ikahon nga mapuyo sa imong kalibutan, Marlon. Aliana! May migimaw na sa tubig! Mauna ka lagi mong ipangita nga isla, Marlon. O mauna sa ka na ang akong katapusan. Ang Isla Regina! Dili! Aliana! Kakusog sa lilo! Nanang awit ni Aliana! Aliana! Magkita na ako! Aliana! Dako ang kalibutan ug puno sa kahibulungang mga butang. Ang halapad nga kapatagan adunay iyang sugilanon. Sama sa labing lawom nga dagat, diin adunay laing matang sa linalang nga malinawng nagpuyo. Awit sa Lilo. Tagsulat Generica Vidal. Direksyon ni Alex Repulio Lara. Music and sound effects Randy Padayaw Suson. Mga tulob ug kasikas Aldwin Nacorda. Recording editor John Lloyd Cabiana ug Ariel Mancao. Dalit sa RMN Drama. Awit sa Lilo. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning bag-otang sugilanon. Awit sa Lilo. Uban ba ako ni mo sa isla ito ha, sa Haring Cobra ba ha? Unsa tong isulti mo, Kalay? Unsa tong isla? Isla itom sa Haring Cobra. At naman si Abay Marlon God. Bay, namati ka sa among gipanagsultihan ni Lula gabi? At so, saba mang good mo. Nakadlungong noon ko. Kuyog ko sa isla itom Abay Marlon ha.
Mahimo mangutan na Marlon. Unsa man na, Sir Philip? Unsa may imong buhaton anang isla ito? Kuan, Sir. Ako lang pangitaon. Kuan, Sir, kanang naamgo diha ang akong tatay Simeon. Mao ba? Namising magud ang akong amahan sa bata pa ko, Sir. Nalunod ang pangamong pambut unya. Nalimot ako sa ubang hitabo, Sir. Nganong gida masab ka sa imong amahan sa maong isla? Kuan, Sir, gusto lang siya nga makakita ko sa maong isla, Sir. Mao ba? Unsa masay sakyan nimo dito? Sama sa unang gisakyan namo ni tatay, Sir. Magpambutasag ko. Magbaon na kong daghang gasolin o pagkaon. Layo gid kay ning dapita. Layo kay na, Sir. Pero gipangandaman ginamo ni tatay og usa ka tuig. Mao ba? Mao nga di lang una ko muuban ninyo, Sir, ha. Uba-uban ko nimo, bay Marlon na. Sa baasa nimo eh. Sige, Sir. Adto na mi, ha. Hey! Mga boy, may mo na mo, no? Pwede mo malihog? Miundang na mi, ma'am. Panugo na laglayan, ha. Dali na, bay. Oh, Dad! Ano nanguntang maday na nga itong mga boy? Gahapon pa magkakasal nagsugod. Ba importante silang lakaw. Pero kinalang mabalik sila sa ilang trabaho. Ubos na to. Di ka lang biya. Kanindot sa dagat. Ganahan kong maliko. Yaya? Day Bea, usaban, babahaw ka na, day. Nagdiet ko, Yaya. Tuod, maligo sa tagdagat na. Ay, sige, kayahan ko, anak. Sir, huwag mo itong lang ka, boy. May ako tunon pa unta paingon siya, sir. Dibaw ko. Nagkisulti rin ako kay undang na sila sa pagkabuhi. Sa? Kuya, sir. Ngitas naglaing buhay, sir? Dili. Katong duha ka lalaki ang akong gusto. Tungod kay parehas ang among tumong ni atong Marlon nga mao ang isla itom nga kobra. Ha? Sila ang atong gikinahanglan nga mahimo natong giya sa maong isla Jo. Bosa, kinahanglan makumbinsi mo sila sa pagkuhan. Unyag di mo uban, sir? Kinahanglan mo uban din sila! Nato! Kana ang pangitaig paagi. Sige, lakaw na. Sundan na sila. Gamay na lang atong oras. Ugma, kinahanglan tuata sa lawa. Kilay, kailangan makaabang din tagpambot. Sige na. Sige. Adto ta sa ila bay badong. Kanya, mamalit ang daghang ginalon nga krudo. Ubay. Mamalit sa taog dilata ng mga pagkaon. Og pasol. Mumasol na sa dagat. Oo, dali. Anda mo na nato ang atong biyahe. Simeon, anak ko. Gimigaw na ko ni Boy. Ikaw na'y bahala sa imong anak, ha? Muadto siya sa itong nga isla. Ayaw siyang ipapaag sa mga kubra dito, ha? Ala, sir, ikaw man tong nag-recruit ni Marlon o Kaloy, no? Oo, ako. Kuan, niya ko kay gisugo kong sir nga ipakuha ka. Gano man? Aron makapanamilit ka sa imong apo, Lola. Kay, larga na mi karon. Ug miingon si Marlon nga, ikaw lang kuno'y patuon niya sa barko. Kay, akan sige buhat to. Ay, daon sa manang bata, ingon siya, gamuundang na siya, kay mubiyahe siya sa Isla Itom. Isla Itom? Saan ng isla, Lola?
Misulti pagod ko nga islang itom. O Lola, karang pag yun. Aw, sa Lola, manamilit kasi mga po. O dili? Bay! Anak na sa tungod sa kumpayag sa baybayon mo ulong daan, ha? Abay! Iketo ko, no? Kaya ko'y hagbong sa pundo. Abay! Bay kay nakahangyo ta sa abang ining maong pambot. Ingon man ka! Hatagan siya! Puno ini kulit nato! Oo, ato gisang hatagan. Musa ganit, ha? Ato ginatumanon. Sige, bay! Mutuman tag sa albay! Oo, unya! Ibog magkuhan tong biya! Ha? Manguyab ko niya Abay Marlon! Sumaan ni mo, God. Dako naman ka. Pero tambag lang. Ayaw na mga dato, oy. Ipahilak ko ng kana. Mau ba, Abay? Oo, lagi. Tuo lang ako. Magubagin ang imong naong binilak. Kung di ka mo patuon ako. Si Linda Budbud na lang panguyabi, bay. O di ba si Tonya nga manginhasay. Kay puti-puti mo sa ito gamay. Ha? Hindi ko ganahan mga lagom mo nugliog ba yoy? Ha? Kasi lagom mo nung lagom dito gliog, day? Oo! Ganun di magkaganahan, ha? Ganun magpili magagamis og liog nga lagom sa kagliog. Basta! Di ko anang Linda, oy! Og ka ng Tonya! Na, di lang na ulat ang magunahon ang mga babae, oy. Ang atong biyahe lang una atong unahon-naon. Okay, pangadlawon ta ugma. Nganong gipasaka man ko mo din sa dako ninyong yate. Ana, di sa sud si Marlon nagtrabaho, Lola. Ano ni Lola? Ganahan si Marlon nga makita kasi yung trabahoan. Basta lang gud ni si Marlon. Abi na kog muundang na siya. Wa siya muundang, Lola, eh. Sige, Lola, suod lang ka ng kwarto kay akong pa'y bawon si Marlon. Naniya ka. Lola! Lola, ika! Niya namin, Lola! Ay, minis Lola. Lola, mingo pa sa payag ni Andoy ang inyo payag, Abay Marlon! Lola! Lola! Lola? Oh, wala. Wa man si Lola din ispayag. Hulo, boy! Nahimo na tingalinga! Omo si Lola ika! Why, nay, bay? Ikaw, no? Naglaglaag lang tinga ito si Lola, oy. Dali na. Atong bao na ang atong hanayon sa kahon. Sige. Bautag, sardinas. O bugas, biskwit, o pan. Magdata! Habol, Abay! Oo, siyempre, magdagid ta. O green coat sad kay makasugat niya tag unos dagat. Sige. Lola! Lola, asa ka? Lola, ika! Sir, doon ang Lola ni Marlon na nasyati, sir. Kunsa? Nabungol ka sa kong isugo ni mo? Si Marlon ang akong gipakuha ni mo o dili ang tiguang niyang apuhan. Sir, naniguro lang kung daan nga muuban yun na to si Marlon. Kung naan na to ang iyang apuhan, muuban yun dyan na, sir. Pero, kidnapping man ang imong gibuhat. Kidnapping. Dili, sir, eh. Ako rin siyang giinan nga gusto ni Marlon na magkita sila. Aron magkapanamalitay yung maayo. O niya, kung sa may buhato ni mo, karon nga nagtiguang og ni Marlon. Sir, dadon lang yun na to sa biyahe ka ng tiguang, sir. Nga puha ni Marlon. Kinaibaw sab siya bahin sa itong nga isla. O siya, kung mao ka na, ang tiguang na ang atong dadon. O karon dayon manglarka ta. Unsa? Abay Marlon! Nakarga na nato. Ato pagkaon bay. Hasta ang krudo bay. O sige. Manangid na ko ni Lola ika nga mobiyahe ta karong kadlawon. Inig tubo sa dagat. Sige abay.
Bantayan na itong mga gamit ha. Kaya pangitaon ako si Lula Ika. Uban ba ako ni mo sa isla ito ha, sa Haring Cobra ba ha? Unsa tong isulti mo, Kaloy? Unsa tong isla? Isla itom sa Haring Cobra. At naman miss si Abay Marlon God. Bay, namati ka sa among gipanagsultihan ni Lula gabi? At so, saba mang good mo. Nakadalungog noon ko. Kuyo ko sa isla itom Abay Marlon ha. Mahimo manguta na, Marlon. Unsa man na, Sir Philip? Unsa may imong buhaton anang isla ito mo? Kuan, Sir. Ako lang pangitaon. Kuan, Sir, kanang naamgo diha ang akong tatay Simeon. Mao ba? Namising magud ang akong amahan sa bata pa ko, Sir. Nalunod ang among pambut. Unya, nalimot na ko sa ubang hitabo, Sir. Nganong gidamasab ka sa imong amahan sa maong isla? Kuan, Sir, gusto lang siya nga makakita ko sa maong isla, Sir. Mao ba? Unsa man say sakyan nimo dito? Sama sa unang gisakyan namo ni tatay, Sir. Magpambutasag ko. Magbaon na kog daghang gasolin o pagkaon. Layo giday kay ning dapita? Layo kay na, Sir. Pero gipangandaman ginamo ni tatay og usa ka tuig. Mao ba? Mao nga di lang una ko muuban ninyo, Sir, ha. Uban ko ni mo, Abay Marlon ha. Sa baasa ni mo eh. Sige, Sir. Ato na mi, ha. Hey! Mga boy, may mo, no? Pwede mo malihog? Miundang na mi, ma'am. Panugo na laglayan, ha. Dali na, bay. Dad! Ano nang untang maday na nga itong mga boy? Gahapon pa magkakasal nagsukod. Ba, importante silang lakaw. Pero, kinalang mabalik sila sa ilang trabaho. Ubos na to. Di ka lang biya. Kanindot sa dagat. Ganahan kong maliko. Yaya? Day Bea, usaban. Babahaw ka na, day. Nag-diet ko, Yaya. Tuod, maligo sa tagdagat na. Ay, sige, kayahan ko, anak. Sir. Wa mo tong lang ka boy. May ako tunon pa unta paingon siya, sir. Nabaw ko. Nagkisulti rin ako kay undang na sila sa pagkabuhi. Sa? Kuya, sir. Ngitas taglaing buhay, sir? Dili. Katong duha ka lalaki ang akong gusto. Tungod kay parehas ang among tumong ni atong Marlon nga mao ang isla itom nga Cobra. Ha? Sila ang atong gikinahanglan nga mahimo natong giya sa maong isla Jo. Bosa, kinahanglan makumbinsi mo sila sa pagkuhan. Unyag di mo uban, sir? Kinahanglan mo uban din sila! Nato! Kana ang pangitaig paagi. Sige, lakaw na. Sundan na sila. Gamay na lang atong oras. Ugma, kinahanglan tuata sa laon. Our hero claims a warrior's heart. Dahil kalay, kailangan makaabang din tagpambot. Sige na. Sige. Adto ta sa ila Bay Badong. Kanya, mamalit ang daghang ginalon ka krudo. Ubay! Mamalit sa taog dilata ng mga pagkaon. Og pasol! Mumasol na sa dagat! Oo, dali. Anda mo na nato ang atong biyahe. Simeon! Anak ko! Kimigaw na ko ni Boy. Ikaw na'y bahala sa imong anak, ha? Muadto siya sa itong nga isla. Ayaw siyang ipapaag sa mga kubra dito, ha? Lola. Ala, sir.
Ikaw man tong nag-recruit ni Marlon o Kaloy, no? Oo, ako. Kuan, niya ko kay gisugo kong sir nga ipakuha ka. Gano man? Aron makapanamilit ka sa imong apo, Lola. Larga na mi karon. Ug mingon si Marlon nga ikaw lang kuno'y patuon niya sa barko. Kay akan sige buhat do. Ay, daon sa manang bata. Ingon siya, gamuundang na siya. Kay mubiyahe siya sa Isla Itom. Isla Itom? Saan ng isla, Lola? Misulti pagod ko nga islang Itom. Oo, Lola. Karang pag yun. Aw, saan man, Lola? Manamilit kasi mga po? O dili? Bay! Anak na sa tungod sa kumpayag sa baybayon mo ulong daan, ha? O, bay! Iketo ko, no? Kaya ko'y hagbong sa pundo. O, bay! Bay, kay nakahangyo ta sa abang ining maong pambot. Ingon man ka! Hatagan siya! Puno ini kulit nato! Oo, ato gisang hatagan. Musa ganit, ha? Ato ginatumanon. Sige, bay! Mutuman tagsaan, bay! Oo, unya! Ibog magkuhan tong biya! Ha? Manguyab ko ni Abay Marlon? Sumaan mo, God. Dako naman ka. Pero tambag lang. Ayaw na mga dato, oy. Ipahilak ko ng kana. Mau ba, Abay? Oo, lagi. Tuo lang ako. Magubag yun ang imong naong binilak. Kung di ka mo patuon ako. Si Linda Budbud na lang panguyabi, bay. O diba si Tonya nga manginhasay. Kay puti-puti mo sa ito gamay. Ha? Hindi ko ganahan ng mga lagom mo nugliog ba yoy? Ha? Kasi lagom mo nugliog. Lagom dito gliog, day? Oo. Ganun di magaganahan, ha? Ganun magpili magagamis og liog nga lagom sa kag liog. Basta. Di ko anang Linda, oy. Og ka ng Tonya. Na. Di lang na una ta magunahon na ng mga babae, oy. Ang atong biyahe lang una atong unahon-naon. Okay. Pangadlawon ta, ugma. Nganong gipasaka man ko mo din sa dako ninyong yate. Ana, di sa sud si Marlon nagtrabaho, Lola. Ano ni Lola? Ganahan si Marlon nga makita kasi yung trabahoan. Pastilan gud ni si Marlon. Abi na kog muundang na siya. Wa siya muundang, Lola, eh. Sige, Lola, suod lang ka ng kwarto kay akong pay bawon si Marlon. Naniya ka. Lola! Lola, ika! Niya namin, Lola! Ay, minis Lola. Lola, mingo pa sa payag ni Anday ang inyo payag, Abay Marlon. Lola! Lola! Lola? Oh, wala. Wa man si Lola din sa payag. Hulo, boy! Nahimo na tingalinga. Omo si Lola ika! Why, nay, bay? Ikaw, no? Naglaglaag lang tinga ito sa Lola, oy. Dali na. Atong bao na ang atong hanayon sa kahon. Sige. Bautag sardinas. O bugas, biskwit, o pan. Magdata! Habol, Abay! Oo, siyempre. Magdagid ta. O green coat sad kay makasugat niya tag unos dagat. Sige. Lola! Lola, asa man ka? Lola, ika! Sir, ito na ang Lola ni Marlon. Nanasyati, sir. Kunsa? Nabungol ka sa kong isugo ni mo? Si Marlon ang akong gipakuha ni mo o dili ang tiguang niyang apuhan. Sir, naniguro lang kung daan nga muuban yun na to si Marlon.
kung naan na itong iyang apuhan. Muban gyud siya na, sir. Pero, kidnapping man ang imong gibuhat. Kidnapping. Dili, sir, eh. Ako rin siyang giingnan nga gusto ni Marlon na magkita sila. Aron magkapa na malitay yung maayo. O niya, kung sa may buhato ni mo, karon. Nga nagtiguang og ni Marlon. Sir, dad-on lang yun na to sa biyahe ka ng tiguang, sir. Nga puha ni Marlon. Kinaibaw sab siya bahin sa itong nga isla. Unsa? Kung mao ka na, ang tiguang na ang atong dad-on. O karong dayon manglarga ta. Unsa? Abay, Marlon! Nakarga na nato! Ato pagkaon bay! Hasta ang krudo bay! O sige, manangid na ko ni Lola Ika nga mubiyahe ta karong kadlawon. Inig tubo sa dagat. Sige, abay! Bantayan na itong mga gamit ha. Kaya pangitaon ako si Lola Ika. Karon ta, manglarga bay, Marlon? Karon na. Umana ko pananggit ni Lola. Mulawig na ta. Ay, sa man eh, may andar maningyate. Hello, Lola. Kinsa man ka. Kadato gud nimo og porma. Hain naman ang akong apo nga si Marlon. Busy pa ang imong apo, Lola. Huwata lang siya. O niya, miandar naman ang imong yate. Basin gusto sa imong apo nga dad-on ka sa mong biyahe. Unsa? Oy, saon man ko ninyo sa inyong biyahe, nga tiguwang naman ang taon ko. Hindi naman ko ninyo masugo. Gawas pa, gusto ko nga ato ko mamatay sa akong bayag. Gusto na di kang mamatay? Di man, pero kay bao ko nga hapit na ko mamatay. Kay miabot na ang senyales. Kung sa may senyales nga hapit ka na mamatay, Lola? Ang pagbalik sa akong apo nga si Marlon. Ang mao ba? senyales. Kung mauna, ato tingali ka mamatay sa laod. Maayo ra sab. Kay gusto sab ko nga moapas sa akong bana nga namatay sa laod. Gimingaw na ko ni Kaypas. Kaypas? Si Kaypas ang akong bana. Alda, nawagtang sab ni sa laod. Huwag na kiyot mabangali. Sir nga nung may katawa uwa man ko magkumpensya. Nakatawa lang ko nga nagunahuna manang. Tungod kay may kailang akong amahan nga nagpuyo ining maong isla. O kay pasab anghan. Unsa? Kinsa may ngaan sa imong amahan? Leopoldo Amorante. Unsa? Imong amahan si Leopoldo Amorante? Kailamang ko ana. Nakapuyo man na sa among bahay. Ug sila ang kauban sa akong bana sa pagpalaod. Ug siya ang nagpahibaw nako nga naabtan sila unos. Mao nga natuwad ang ilang bangka. Ug naanod si Kaypas. Ay, kagamay gidi ay kalibutan, Lola. Unya, ang imong apo, nahimo pa gid akong buhay. Alano, mamurag dili pa man ko mamatay sa akong pamati. Dili pa ka mamatay, Lola. Atod, magselebrar ta. Ay, kangano man, adlaw ni mo. Dili man, Lola. Magselebrar ta sa atong panagkita, Lola.
Tungod kay suod sa akong amahan ang imong bana. Magsilibrar ta. Hain naman di ay si Leopoldo. Tuas ba pero may sakit na. Ha? Unsa may iyang sakit? Sakit sa kalimot. Dad! Dad! Nakabiya na kita sa baybayon. Mamadaki di ay ko ninyo ini. Oh, kinsa man na siya, Dad? Siya si... kinsa ganito yung nga ni mo, Lola? Lola Ika. Kanalay isang pitako. Lola Ika. Hi, Lola Ika. Dad, mapita ba ta sa mainland? No, dili na, Bia. Kompletong natas gamit. Di na kinahanglang mahapit pa ta sa mama. Tod, ay magsilibrar ta. Magsilibrar ta sa among panagkita o sa higala sa imong Papi Leo. Higala sila ni Papi Leo? Lula! Lula! Ayn magka! Uy! Lula! Ay, dong, Marlon! Lula Ika! Dong! Oh. Nakitaan ko tayo mo, Lolan. Kuyog mo itong dagkong tao nga kauban sa bakal-sinista ba? Last business shot. Kuan, juga ni ko nga nantong tawaran, ha? Unsa? Mikuyog siya ni Sergio? Uy, nga naman ka? Mot lang ang katog, ha? Salamat na ya. Naunsa naman siya ni si Lula. Nagpatuyang naman sa duglaglag. Bisan kinsan na iyang kuyugan. Pagdali ko, akong susuyon sa beach resort kung nag-unsa si Lula dito. Nag-anam na gid kalayo ang isla ba o, Dad? Mao na kini unang lakang ta sa atong adventure, Bia. Excited ako, Dad. Unang higayon nga makauban ko nimo sa imong treasure hunting. Malingaw ka gyud dinhi, iha. Malingaw ka. Unang higayon sab nga talagsaon ang butang nga atong pangitao. Nga na di, Dad? Unsa man gid ang atong pangitaon karon? Atong pangitaon ang Isla Regina. Unsa? O unsa may naa sa mong isla nga ato man ang pangitaon, Dad? Kanang maong isla, makita lang ang maong isla matagtibuok na lunar eclipse o blood moon. Unsa? Ugbaw ka na atong pangitaon. Lunar eclipse? Total lunar eclipse ba ang buot mong ipasabot, Dad? Mao ka na. Parang mao man ang perming iyaw-yaw ni Papi Leo? Total lunar eclipse? Gusto ka. Ug kita na ang mangita karon sa maong isla. Tungod kay karong buwana, mao na ang total lunar eclipse. Unsa? Mura mo sa usa ka pantasya kining imong gibuhat, Dad. May kamatuoran ang imong apuhan bahin sa maong isla, Bia. Iya kining na-drawing sa dihang nakalingkawas siya sa dakong unos. Mao ba? Ug matod pa niya nga bahandi ang naas maong isla. Ang mga bato niini mga diamante. Unsa? Nakakita ka nining akong kwintas nga kapsula. Ayaw ko ingna gikan na sa mong isla mong kapsula. Ang sunin ng kapsula iya mo itanawa. Uy, unsa man ang gamay nga bato nga migilak, Dad? Diamante kini, Bia. Talagsaong matang sa diamante nga makita lang sa Isla Regina. Unsa? Our hero claims a warrior's heart. Ug napuno sa sama nining maong isla, matud pa sa imong akuan. Oh, kung nakaato na si Papi Leo dito, may mapa na gid siyang gihatag nimo. Wa niya mahuman ang mapa. Tungod kay kalit lang siyang nalibog sa diyang gida ko siya sa daplin sa baybayon. Unsa, Dad? Ug ang mapa nga iyang nasugdan,
Kutob ra sa isda itom sa Haring Kubra. Unsa? Sir, andam na ang mga pagkaon. Sige. Mga ilununong, sir. Sige. Kuhaan na si Lola sa kwarto. Sige na. Kaya Magsilibrata. Pero, Bia, Dad? ang tanan akong gisulti nimo karon ha. Dili mahimo nimong ipanulti sa uban. Okay? Labi na ang bahay ni Diamante nga niya sa akong kwintas. Ug ang isla Rehina. Yes, Daddy. Ato lang yung isikreto. Pero, Dad, nganong kita man na nimong ang tiguang? Tungod kay may kasayuran sila sa isla. Itom. O gigalan niya ang imong papi Leo, di ba? Busa, posible nga naibaw sa sekreto sa imong apuhan. Mga wa na niya masulti na to. Kay naglibog na siya. Daddy! Wala, tuwa na sa loud ang yati nila ni Sir Philip. Gamay na lang kayo ni Tanaon. Abay! Milag ka ng barko ni Sir! Naibaw ko. Uy, sinang miding man yung nagpaingon din eh. Nang, nakakita ka ni Lola Ika? Ay, nakita ba doon ako nga? Misya ka siya yati ni Sir Philip. Unsa? Unya, waka kakita nga nanaog siya? Ay, diha laban ko sa abo. Walantaw raman ang yati. Wa ka to madaan nila si Lola? Posible nga na dato. Tuaman si Lola sa barko. Ipapay mangkanit din ako. Unsa? May uban si Lola nila Sir Philip? Baikaloy, dali! Atong gukdo ang yati ni Sir Philip! Dali na! Unsa? Hala, kadaghang pagkaon din. Sige na, Lola. Kaon na. Lola Tuod, mo inom ba ka grad wine? Mo inom ang gani kong tuba. That's good. Okay, sige. Mag-inom ta. Mag-celebrate ta, di ba, Dad? Oo. Mag-celebrita alang sa kalampusan sa atong misyon. Sige, mag-celebrate ta. Pero hain naman ang akong apo. Panihan na si Marlon. Paabila siya sa celebration. Susugay ning uno sa oy. Pero kinahanglan makaduol dito sa yate nila si Philip. Kinalang masusi ko kung naabre si Lola Ika. Kusog bigay kay unos. Bida ko ng baud. Nakong baud ka na. Salamat nga, nakagunit ko ang pagatpat. Kusugin sa unos. Pero di ka makapugong na kung unusak. Dad! Dad, ang samaning unusa! Dad, mula maning bagyo! Kadlok! Mula ba rin eh? Dad! Hampak kami! Ang laman ni ay! Hilok! Pasasin ko! Usawa ko sa kumbana. Kahit paas! Pauli ka! Unos! Ibalik na ko sa kumbana! Kalain kinay kan mahubog ng tiguwa nga, Dad, oy! Pasag din ang una diha. Bana ko! Sige lang. Yun! Ana. Hihinin na gamay ang unos. Dad, gamay naman din yung isla nga gipasalit-dalita. Pero, makatabang din na to. Ayaw pagpaya! Iulit na ko ang kakumpana o anak! Dahil pahan! Bana ko! Paulit na! Dad! Dad, sa baa pa na tiguwa nga, oy! Itang tigo nga.
Doon nalagyan ko sa yate. Salamat nga medyo mihinay ng unos. Pero salamat sa nga mi unos. Nakaduol ko sa yate ni Sir Philip. Tingog karon ni Lula Ika. Naagi din si Lula sa yate ni Sir Philip. Kinahanglan makaduol ko sa yate. Kang Lula ginang tingog. Nagsigi siyang sangpit kang Papa Simeon. Mupaduol ko sa yate. Mupaduol pa ko. Abay mo puti ko ang kaoy. Gusto nyo kang ihagbong din sa dagat? Ha? Ha? Hindi! Ihagbong ko. Mamatay na ko. Kagamangaw na ko sa akong bana. Iyay! Gusto nyo ka? Kilong na! Subaan mo eh! Kay pa! Hilom na! Lula Ika! Ano pa daw ang bubunos? Otos! Das magpa! Ibalik ang akong bana! Patay na lagi ang imong bana! Gila mo inisas dagat, matod pa ni Papa Leopoldo! Ano pagsaba niya? Magkagsurti ko sa imong amahan. Hain si Leo. Hain! Siya ang mapatay sa akong bana. Si Leo. Siya ang mapatay sa akong bana. Hoy! Ayaw pasanginli ang akong amahan, ha? Higala siya. Niyan ang kaypas. Salbahison gatong amahan mo. Hinahibaw ko nga traitor siyang pagkahigala. Patagang sulti, Lula Ika! Bunga lang na sa kahubog sa imong gipanulti karon. Dad, magsige pa ito kiskot si pag-ilayo na nga na kay Pas. Igala sa sabana, nining Lula Ika. Mao nga nakaiskot-skot siya niya na. Kay pareha sila mga treasure hunters. Traidor ka ng amahan mo. Traidor! Hilom, Lula, hilom. Unsa man? Magpahagbong na ng kasdagat? Ha? Sige, ihagbong ko ninyo. Patya na lang ko kay Moapas ko ni Kaypas sa dagat. Kaypas! Balik ka na ko dong! Kaypas! Tuol na gigay ko sa yate ni Sir Philip. Oh. Tingog gid lagi ni Lula Ika ang ako nabati. Nauban gid sa din sa yate ni Sir Philip. Hello, Gabi! Saan ba na kayo? Si Sir Philip. Hello! Yun na, naunsom ni si Lula. Mura madugo. Hubog siya. Saan? Gusto nyo ba ihagbong dagat? Ha? Kinuupo. Hagbong ni sis dagat! Ayaw! Ayaw ninyo ihagbong sa dagat, Lula! Sir Philip! Ayaw ninyo ihagbong sa dagat si Lula Ika! Maluoy mo! Marlon! Ikaw na! Dad! Dad, ang imong boy, diyan! Sir! Ailan yung sa Lula! Ambi na lang na siya! Imo yung sundan, ha? O sir! Kuhaw na ko ang Lula! Sakay na rin, Marlon! Saka! Sir! Ambi na lang si Lula Ika! Dad, tanawa! May palayo ng unos!
May kiniya ka, Marlon. Marlon, ikaw na. Lula? Ang ako mangkang apo. Uy, nganong inyo magigapos, Lula? Lula, dali. Dali, dali. Ops. Hinay lang. May armas ka, sir? O, doon na. Ug doon na sab ko yung mga tao. Unsa magyud mo? Mga pirata mo? Ay, sunah. Lingkod tupad sa imong apuhan, Marlon. Kaya doon natin sabutan. Unsa man na? Lingkod una. Hala! Wa na mabalik si Abay Marlon! Ha! Sunod na lang ko niya sa yati, oy! Magtukon lang ko, oy! Saman, sir? Kabuson sa Miss Marlon? Ayaw. Dong Marlon, gusto na kong mamatay, Dong. Ipahagbong na lang ko nila sa dagat. Ayaw, Lula, oy. Lagsik pa man ka. Ayaw pagdali sa kamatayon, Lula. Makapanginhas pagani ka? Daddy, paubos na yung pistol. Uy, mabutan na sila. Gusto lang ko maniguro nga dili siya pareha sa iyang apuhan. Nga si Kaypas Bia. Dili traidor ang ako apuhan. Buutan si Lolo Kaypas. Hello! Ayaw nagsingkahay ang akong apo, ha? Naundraman ka. Ang imong amahan nga si Leo ang traidor. Ug dili si Kaypas. Hilom, tigur! Butan ang akong bana. Hilom! Ika ang akong pangarap dili tiguan. Lula, ay nalang uglalis, ha? Kay ginapos ka. Ug daghan sad sila. Sir, di na lang ta maglali, sir. Si Lula raman ang akong tuyo ba? Kay dadunsad na ako siya sa akong biyahe. Akong muda sa imong apuhan. Tungod kay siyang mubayad sa iyang bana sa akong amahan. Usa? Naunsa gud taon ka, sir? Katiguang na anang Lula. Unya imo pag ina siyang pabayron sa akong apuhan? Asawa ra na siya, sir. Wala siya kalibutan. Na ako kalibutan, oy. Kaya nahibaw ko kanang iyang amahan ang mipatay sa imong apuhan. Hilom! Ang imong bana ang gustong mapatay sa ako amahan. Kay hakog siya. Gusto niyang sunuhon ang Isla Regina. Hala. Kung siya hala. Tuwaman. Ay, agay, sir. Mag-isi ng t-shirt ako, sir. Tugnaw ba kay sir? Agikan may kong langoy, sir. Doon na kay gustong isulti. Ha? Apanwan mo tiwasa. Uy, waoy! Okay, gusto isulti, sir, uy. Ay! Ayaw nagpasakit ng akong apo. Lula. Ako na lang kay gusto naman kong mamatay. Kay gipatay man sa imong amahan ng akong bana. Uy! Tinuod ba na yung mag-isulti, Lula? Kapit na ko mamatay. Dili mahimong mamaka. Di na ta maglalis pa! Kinalang mo ba nako ang imong apuhan? Aron tultulan mi niya sa isla nga tuol sa Isla Regina. Ang isla itom sa Haring Cobra. Buhiin na lang si Lula, sir. Ako na lang dada. Kaya ako maging nakatultulan ang isla nga imong gipangita. Ayaw silang tuglo sa maong isla, Marlon. Kay mga traidor, kay kaliwat. Hilom, Lula! Ano lang kong pasuka, ha? Ayaw yun! Kay mas nakapabor ko ninyo. Kay ni amos akong yati. O gialirungan na mo sa akong mga tao. Wa mo mahadlok. Na nagtanaw nila, may nagtutok lang ninyo. O nagtiong sa amas, ha? Ayaw kahadlokan na nila, Marlon. Mahadlok lang ta, Lula, oy, mahadlok ta. Tinuod magunang ilang mga armas nga lang gigunita, no? Nay! Dad, ayaw ba yung pagpatay din si Yati, ha? Kaya ba si magmulto niya din eh? Ay, kabala ka. Kung magsupak-supak ni sila, ato ning bato-batuan sa dagat. Hoy,
Kamo, mahimo ba? Ayaw na lamang supak sa akong amahan? Uy, ma'am. Huwag man kumusupak, ma'am. Ako, musupak ko. Lola, ay, sagod pabadlong, Lola. Ay, magpabadlong ko. Lola. Lola, katuog na lang diha, uy. Ayaw na lang pagita gubot. Bitaw, Lola. Mangita kong gubot. Paitay ni. Lola, kung mangita ka gubot, mubalik man ko syudad, Lola. Bantay ka. Ha? Balik ko syudad. Sige. Ayaw lang pagbalik sa syudad ng Marlon. Tambungin daw ng akong haya. Di palagi ka mamatay, Lola. Uy, naunsa maga. Way mga matay na to, Lola. Mga tutang tanan sa Isla Regina. Di ba, Sir Philip? Di ba? Maayo. Gusto gid ka ng imong hunahuna karon, Marlon. Mas makayo ninyo ka makig-anid na lang mo sa akong grupo. Aron mausana ang atong plano. Dili ko. Paita. Traidor ang imong amahan. Lola, katog na, ha? Katog na lang, Lola, ha? Unsa man, gusto kang kantahan ta ka? Aron makatug ka? Sige, kanta. Mukanta ko. Sige. Be my lady, come to me and take my hand and be my lady. Be my lady. And take my hand. Matug na ka, Lola? Ay, kalami. Matug na. Ang hangin pag unang niya kanta. Unsa man, Lola? Mukanta pa ko? Masana! Ay, napakanta. Hangtod ang kinayahan. Di ginang mamati nimo. Hilom na. Unya, unsa may plano nimo, Sir Philip? Ha? Nakatuog naman akong apuhan ay. Anay. Kung gusto ka nga dili madisgrasya ang imong apuhan, kinahanglan ikaw ang mugiya na mo paingon sa isla itom. Ha? Narabisigan ang imong mga mata, Marlon. Unsa man? Muuyon ka sa akong gusto o dili? Kay kung dili, among ihagbong sa dagat ang imong apuhan. Muuyon na ligi ko, sir. Niuyon ako, di ba? Bravo. Kana ang gusto kong mabati gikan nimo, Marlon. Kinahanglan mo alalay ka sa akong mga plano. Tungod kay mas kumplito mi sa gamit ikumpara nimo. Pambot rin na mong gisakyan, sir, pero nakaabot mo sa isla itom, sir, nga sakay anang klasehas pambot. Hala. Ayaw na bakuy ang imong nasulti, Marlon? Kay klaro na kayo nga ikaw gyud ang among giya nga gipangita og dili ang imong lula. Jo! Sige na! Mupadayon na sa paglawig, Jo! Ayaw na, sir! Ayaw na! Ang akong pambot, sir, ug akong kauban nga si Baykaloy ba? Tuwa man sa may pagatpatan. Kuha ang imong higala og ikarga ang tanan yung gamit dinhi. Unya, ibilin ang inyong pambot sa pagatpatan. Marlon! Salamat ka kibalik yung kunay mo nila, Abay! Pinakong imo na kong ibilin nini sa pagatpatan! Bilin mo tao. Dali! Ato sa yate ni Sir Philip. Ato na ito masakay sa iyang yate, bay. Parehas tag lugar nga gipangita. Unsa? Ugya, di na ito maglisod og biyahe, bay. Kay yate ang natong sasakyan, bay. Pero hindi ko ganahan! Ha? Unsa may di mo ganahan, bay? Sulti ko, bay. Kung unsa di mo ganahan? Di na ko ganahan nga musaka silang yate. Kay dagan nga batignaong! Unsa may di mo ganahan sa mga naong nila, ha? Batiog na mga lalaki sa yate! Si Ma'am Biyari guwapa. Ay, na problema, oy. Bati mo sa gagnaong ba? Ay, unay ba? Ay, pagreklamo niya. Dali na. Ato na, ako na ang atong mga butang. Dali na. Ganahan juga sa hiyati, bay? Bay kaloy. Sultihan talang kastinudo. Dagko kayang bawd nga atong sungasungon pipila ka adlaw gikan karon.
Ha? Muna! Dako? Oo! Murag, payag ka dako? Ay, gamay ra ng payag. Murag simbahan sa katedral kadagko. Hala! Kadako ko ay! Na, ug usa sa atong panagan-an, bay. Mao ang lilo duol sa isla itom. Lilo? O bay, may lilo ang maong isla. O bay, dali ra kayong suyukon sa ilawom ang atong bangka kung maduol ta sa maong lilo. Mas mayo ang yati bay kay kusgan ang makinana. Dali ra makapadagan og kusog. Makalikay nini sa lilo. Sige, bay! O, dali na! Dali na! O, tara! Ato na sa yati ni Sir Philip! Tara! Dad, hibulungan kaayo, no? Unsa man hibulungan mo, ha, Bea? Nganong giabot man gyud yung danog sa pamilya sa higala ni Papi Leo? Wala gingon nga sinyalis na kana nga kita ang makakita sa paglutaw sa Isla Regina. Mao ba, Dad? Excited na sab kaayo ko nga makita ni anang maong isla, Dad. Kita ang labing swerte sa tanang tao sa kalibutan kung kita ang kakita sa maong isla, iha. Og sila si Marlon ang giya nato, Dad. Si Marlon ang muda nato sa maong isla. Tungod kay nakaabot na siya sa isla ikaw. Sir! Yan namin, sir! Asa na mo ibutang mo mga gamit, sir? Jo! Tawagan ka ng mga tao. Kailangan mag-meeting ta. Lola! Lola, ika! Ay, ako'y kasakit sa ako mo. Hala! Lula! Kaluoy ni Boy! Mura man kag-iro ang gigapos! Ganong gigapos man ko ninyo. Ikaw, Kaloy, ha? Ikaw ang may gapos na ako. Wa, Lola, uy! Uway ni gapos ni mo, Lola! Unsay wa? Unsa man di ay ning gapos sa akong kamot. O diya, naniya pa ko din sa budiga. Dili man ni budiga, Lola. Kwarto man ni siyati. Anong gigapos lagi ko? Hala! Ikaw na may nagapos-gapos ni mo Lula ika! Unsa? Manangil! Hoy! Tumutulo. Oy. Ipatawag mo ni Sir Philip. Mag-meeting na. Hala! Ikaw. Dali na, Lola. Apil na tas meeting nila. Abay Marlon! Importante na yun tamay! Kiapil naman to sa meeting! Oh, yun. Pero, bay, ay pagsabat og pataka og yawit, ha? Dito sa meeting, ha? Dali na, Lola. Muapil na tas meeting. Unsa man na nga meeting? PTA meeting? Bungot sa iro! Di dili na PTA meeting, Lula. Meeting! Di abansi na! Tuwara. Dali mo, Dali mo gigawin doon, dali. Gisapot lagi ka, bay. Huwag ka kauyon sa among mga naong, bay, ha? Wa! Ay. Murag di man hapsay ning dagana. Hapsay ni, kung di mo si supak-supak sa mga mo. Aw, Dali! hapsay rin ning dagana kay di man gyud mi magsupak-supak. Ay, dali na mo. Doon si Babaw mag-meeting si Sir Philip. Kita po ko kamuntanan aron mausa ang inyong nahuna nining atong lakaw karon. Naibaw ko nga daghan ang mga pangutana sa inyong hunahuna kung nganong gikuha ko kamo o giuban sa kong lakaw. Ay, nagsugod naman dahil ng PTA meeting. Hilom na lang. Mamatik ta. Ang pagpangita sa milubog nga isla ang atong tumong nining maong panaw. Ang Isla Regina. Ug ang maong isla mugilak
tungod sa mahalong bato. Mga diamante ang maong mga bato. Napuno sa diamante ang maong mga bato. Mao ka na ang sugilanon sa akong apuhan, gikan sa iyang apuhan. Mga kaigsuunan, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning bag-utang sugilanon. Awit sa Lilo. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Alex Repulio Lara. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, John Lloyd Gabiana. Mga tono bugkasikas, Aldwin Nacorda. Laing dalit ka nato sa RMN Drama.